pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Pulong sa Dios, pulong sa kinabuhi, maing buntag kanyang tanan. Ani-ana usab kita nining maong programa sa pagpamalandong nato sa pulong sa Dios ug sa pagkutlo sa mensahe nga makahatag kanato ug kadasig pagpalambo diha sa atong pagtuo. Karon atong giya sa ulog ang ika-18 nga Domingo sa tuig ordinaryo sa liturhikanhong kalendar sa simbahan. Ang ebanghelyo karon nagahisgot, mahitungod kang Hesus, diin ang mga tao nangita kaniya. Kinutlo kini sa ebanghelyo ni San Juan, uluhan 6, tudling 24 ngadto sa 35. Sumpay kini sa ebanghelyo sa miaging Domingo. Diin dito si Jesus naghimo sa milagro sa pagpadaghan sa pan. Og karon ang mga tao misunod kaniya, nangita kaniya. Tungod ni adtong maong milagro, diin siya nakahatag og pagkaon kanila nga gipanggutom. Kanila nga nagsigi og sunod kaniya aron sila makapaminaw sa iyang pagtulunan o usab natagbaw sa pagkaon nga iyang gipaambit kanila. Apan gisusi ni Jesus ang ilang motibasyon. Nangutana siya nganong nangita man kamo kanako. Nangita ba kamo tungod sa pagkaon nga inyong natilawan? Nangita ba kamo og ang pan lamang ang inyong gitinguha? Nangita ba kamo apan nalimtan ninyo ang mga pagtulunan nga akong gipadangat diha kaninyo? Nangita ba kamo ni atong maong pan nga makahatag sa lawas ng katagbawan apan wala diha motuhop sa inyong kasing-kasing o gunahuna ang mga mensahe nga nagpaluyo ni adto? So mao kini ang mga pangutanan ni Jesus diin gisusi niya unsa gayod ang anaa sa kasing-kasing sa matag-usa nga nangita kaniya. Sa katapusan, sinagaingon, ako ang pan. Ako ang pan sa kinabuhi. Ako ang pan nga maghatag og kinabuhi sa kalibutan. Ako ang pan, ang muari kanako dili na gayod gutumon. Ang mutuo kanako dili na gayod uhawon. Kana ang dugukan sa atong pamalandong sa matag-adlaw. Ang paghatag og dakong pagtagarog pagtuo sa pulong sa Dios, sa pulong sa kinabuhi. O ang pagkaplag niini diha mismo kang Hesus atong Ginoo kay siya maoman ang tuburan sa kinabuhi pan alang kanato nga naghatag sa kinabuhing tunhay. Hinautunta nga sa matag adlaw labi na matag Domingo kita magasaulog sa Santos nga misa maamguhan nato kanunay si Hesus nagapakaon kanato sa iyang kaugalingon. Og sa pagkaon nato niya ng maong pan, mutubo kita sama kaniya diha sa atong pagpalambo sa Kristohanong kinabuhi. Dagang salamat kayong tanan nga naminaw karon ang pan sa kinabuhi magpuno unta kaninyo diha ni Kristo nga mao ang tinuod nga pan sa kinabuhi alang kanato. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.